Namatay ang usa ka trabahante sa Taytayan sa Dauis Bohol human naligsan sa cement mixer truck. Matod sa Dauis Police Station, ang biktima mao si Elpidio Lupar, 61 anyos, sumulupyo sa Purok 6, Barangay Tutulan, Dauis. Sa inisyal ng investigasyon na seran sa lugar, maoy nag-guide sa driver sa cement mixer truck nga si Carlo Diloy, 43 anyos, taga Barangay Katak, Corilla aron magbubog simento sa poste sa gitukod nga Dauis Tagbilaran Bridge. Apan nawa sa kalkulasyon ang ligid sa likod nga bahin sa mixer, mao nahug kini ang biktima Nadat-ugan sa mixer nga mao'y hinungdan sa iyang kamatayon. Gumikan sa kahadlok, midagan si Diloy sa bunkhouse ug didto na siya nasikop sa mga pulis. Pasakan siya kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ang Dauis Tagbilaran Bridge usa ka 4-lane 2.7 km bridge nga nagsumpay sa mainland Bohol ngadto sa kalungsuran sa Dauis ug sa Panglao.